Teacher Dave. Hello mga bata, kumusta? Magtuon ta karon sa litrang Enye. Yang tingog nye. Litrang Enye. Yang tingog nye. Mao kini ang mga ngalan nga adunay tingog inye. Karinyosa. Ninyo. Ninya. Mga buluhaton, lingini ang hulagway nga ang ngalan adunay tingog nye. Sunod, ikahon ang mga litra nga anay tingog nga nye. Sunod, ilhang ngalan sa mga hulagway ug i-check ang adunay tingog nga nye. Hali na mga bata, magbasa na ta. Nye. A. Nya. Nye. E. Nye. Atong basahon ang mga mosunod. Mga silaba. Nyo. Ni. Nya. Nye. Mga pulong. Ninya. Ninyo. Karinyosa. Senyorito. Senyorita. Pulungan or phrase.
Sayaw Karinyosa. Ang El Nino. Hugpulong or sentence. Ang Karinyosa mao ang atong nasudnong sayaw. Nagmanyanita kami sa adlaw nga natawhan ni Ninya. Karon, na ako'y story sa inyo ha. Muluhan sa atong story, Ninya og Ninyo. Si Ninya og Ninyo magsuon nga kaluha. Pero lain-lain ang pamatasan sa duha. Si Ninya buutan, masinabuton, og mahigalaon. Samtang si Ninyo ulitan og mapasigarbuhon. Matag adlaw si Ninyo kanunay makakita og away tungod sa iyang batasan. Samtang si Ninya daghan og higala ug kanunay daygon sa mga maestra niya. Tungod niini sila gidagnayan sa mga silingan nga tubig ug kalayo. Mga pangutana, kinsa ang managsuon nga kaluha? Unsa ang kalainan sa ilang mga batasan? Kinsa ang daghan og kaaway? Amiga. Unsa ang pamatasan nga maayo? Unsa ang dili maayo? Ngano man? Kung ikaw ang papilion, unsa nga batasan ang imong sundon? Ngano man? Karon mga bata, isumpay ang mga linya para makasulat og litrang inye. Ipadayon ang pagsulat sa litrang inye sa linya.